Tudloon ta mo guys unsaon pagluto aning lechon paksiw. Very sayon ra nga recipe no. Tanawan niyo until the end. So guys, magluto ta ninyo og lechon paksiw no. Kaning ato ang lechon is gikan ni pagpista Senior Santo Niño no. So natay sobra, so syempre lechon paksiw din mag-slice na rin taglamas way duha-duha. Let's go. Aside lang ni nato din onion ora ni ato ang isagol very busy kay lami naman ni daan ang kuan god kanang lechon baboy no 30 na ning lami daan gamay na lang pang painit then garlic din no pilan ito man atong garlic din ato ning spring onion is kuan ra optional ra na ni no na may available pag abli nako so padung na pud laya aton tirahan padung na malaya ba sayang gamiton di bale koyog na ko ron si likot kay ato ang videographer nga guwapa no videographer atong guwapa. Slice lang gyapon, pwede ra. Kung sa inyong gusto gidakon, daog. Ay nag-apilang laya. So mora ni atong simple nga isagol sa ato ang lechon baboy. So dire sa hot pot, init na. Ato ni isagol ang ato ang lechon. Oy gahi pa man. Frozen mo gani guys. Then i-on na to ang kayo. Hinay lang kay para makuan. Then add na to ang tubig. Kaning mga lamas. Add na tong onion ug ang garlic. Kung ganahan mo og spicy, pwede mo mag-add og sili. Add na to tanan no para uska bukalan na lang. Asin na to gamay. Templado na maning baboy. Then butangan na to og suka. Suka na to nga pure. Dayon whole peppercorn. Dayon optional ketchup. Paborito ng mga batang ketchup gud kay tamis-tamis. Kana. Then magbutang pagtagamay ang fish sauce be. Pangpa dagdag aroma gamay lang. Then lastly itong i-add is ang water no. Tansyahan lang ninyo. Og ang soy sauce po di ay nalimtan. Pa-color. Na lang din atong tabunan atong pabukalon din na ka simple tanawon to after ani tanawan ninyo ang unsay next buhaton no. So guys, after 10 minutes ni bukal na gid ato ang lechon paksiw nawa hilikot. So this part guys kani luto naman na atong paksiw no ato na lang tilawan gyud siya no. By the way nawa na nako gi-slice ha. Ilawan na to. Og sakto na ba? Ana lang kabiha ay ikuan. Ilawan na nako. Yummy na guys. Butangan na to gamay asin bi murag og asin gamay. This part magtimpla na lang gyud mo no then mag-add po ko og ground pepper. Daog na dahil na itong lechon paksiw. Guys, no?
Inaana ra ka sayo, nato lang ni balihon be para mo mutuhop ang sa ilaw mga side food niya. Eh. Na. So, comment daw kung mo big hilig ba mog lechon paksiw, labi na humagpista, no? Mao gini recipe din mga ligo na dayon tagdagat, no? Comment down below ba kung hilig mo ani. Ang kuwang ani guys katong dahonan, no? Pwede dahonan available. So, yung ana ra pag himo og loto og lechon paksiw, bere, sayon og easy ra gyud kay tanan. So, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Mga unta ninyo. Bye, God bless.